santo ninyo, udaghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunay mo, simbahon kagayon. Santo ninyo, lumago. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasap kanimo. Karong adlaw gisaulog nato ang ika-8 nga nobinaryo nato para sa pista ni Santo Niño dinhi sa atong parokya. Nya ang simbahan sad sa tibuok kalibutan nagsaulog karon sa pagkakabig ni San Pablo Apostol, ang conversion of Saint Paul. Usa ni siya ka manglulutos nga Hudiyo nga iya gyung gigukod ang atong mga unang sumusunod ni Kristo, gipangpatay, gipangpriso. Niya si Jesus mipili kaniya nga himuon nga magsasangyaw sa atong tinuhuan. Mao ni ang pagpakita na kung ang Ginoo mutawag, dili nato matugkad ang iyang dako nga kaalam, nga ang tao nga iyang kaaway himuon niya nga iyang sumusunod. Busa uban ni San Pablo atong padayonon ang pagampo sa conversions of sinners, labi na gyud kitang nanimba ang ato usab nga mga kasing-kasing muhaom unta sa kasing-kasing ni Santo Niño, kasing-kasing nila ni San Pablo ug mga apostoles. Ato sang iyampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig palit sa ato mga slots dinhi para sa ato mga proyekto nga hatagan unta sila sa grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nga nagtudlo ka sa tibuok kalibutan, pinaagi sa pagwali ni San Pablo nga apostol,
Itugot ka namo nangamuyo kami nga mahimo kaming mga saksi sa imong kamatuoran alang sa kalibutan. Diha sa paglakaw namo nganha kanimo sinunod ang mga panigingnan niya kansang pagkakabig among gisaulog karong adlaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo miingon sa katawhan, usa ako ka Hudeo nga natawo sa Tarso, Cilicia, apan dinhi ako magtubo sa Jerusalem, ingon nga tinun-an ni Gamaliel. Gitudluan akog maayo bahin sa balaod sa atong mga katigulangan, ug madasigon akong nag-alagad sa Dios sama kaninyong tanan nga ania karon dinhi. Wala kulong ipaglutos ang mga tao nga nagsunod sa dalan. Akong gipadakop ug gipapreso ang mga lalaki ug mga babayi. Ang Pangulong Pari ug ang labawng hukmanan makasaksi nga nagsulti ako sa tinuod. Nakadawat akog mga sulat gikan kanila alang sa mga kaigsuunang Hudeo sa Damasco, busa niadto ako didto aron pagdakop niining mga tawhana ug pagdala kanila balik sa Jerusalem aron silutan. Sa may udtong tutok, samtang nagkaduol ako sa Damasco, mikalit pagkilab libot kanako ang usa ka masanag nga kahayag gikan sa langit. Natumba ako sa yuta ug nadungog ko ang usa ka tingog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Unya nangutana ako, kinsa ka ba, Ginoo? Ug mitubag siya, ako si Jesus nga Nazaretnon nga imong gilutos. Ang akong mga kauban nakakita sa kahayag apan wala makadungog sa tingog nga misulti kanako. Ug nangutana ako, unsa may buhaton ko, Ginoo? Ug miingon siya kanako, tindog ug lakaw ngadto sa Damasco, ug didto sultihan ka sa tanan nga ipabuhat sa Dios kanimo. Nabuta ako tungod sa masanag nga kahayag, busa giagak ako sa akong mga kauban paingon sa Damasco. Didto may usa ka tawo nga ginganlag Ananias nga matinumanon kaayo sa atong balaod ug gitamod pag-ayo sa tanang mga Hudeo nga nagpuyo sa Damasco. Miduol siya kanako ug mibarog sa akong kiliran ug miingon, Igsuong Saulo, makakita ka na. Ug niadto gayud higayuna, nahibalik ang akong pananaw ug nakita ko siya. Unya miingon siya, ang Dios sa atong mga katigulangan nagpili kanimo aron masayod ka sa iyang kabubuton ug makakita sa iyang matarong nga sulugoon ug makadungog kaniya. Kay ikaw mahimong iyang saksi ug magmatuod ka ngadto sa tanang mga tao may tungod sa imong nakita ug nadungog. Busa pabunyag na aron mahugasan ka sa imong mga sala, pinaagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan,
isangyaw ang maayong balita. Ang lakaw kamo sa tibuok kalibutan. Ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga nasud, himayaa siya. Kamong tanang katawhan, ang lakaw kamo sa tibuok kalibutan. Ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang kanato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo. Nagalungtad hangtod sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Ug isangyaw ang maayong balita. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa di ka sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. O kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Daghan karong mga tao nga muklaim nga mituog Ginoo, pero sa tinud-anay kutob ra gyud sa tuo-tuo, dili gyud pagtuo. Kamo tinuod mo mituo ni Kristo? Unsa man ang inyong pagtuo, tuo-tuo o tinuod nga pagtuo? Murasag mga bata sa grade 1 section C. Ang tinuod nga pagtuo mao ang pagbiya sa atong tawhanong kinaiya
nga ilisa nato sa Dios nun nga kinaiya. Mao na sila si Ananias kaning gisugo sa Ginoo pag ayo ni Pablo, nahadlok sila ni Pablo, motong nanago sila, pero gisugo sa Ginoo adtua si Pablo tuwa sa balay. Inana niingon pagid ni Ananias, wa man na masuwat kay ang first account man niya nga atong gibasa. Niingon pagid si Ananias nga mao man ang tawhana ang mianhi aron mi panakpon, aron mi pamatyon. Nya niingon day Ginoo, adtua lang dito kay ato na siyang igsuon. Mao ni ang para nako konkretong example sa sugo ni Hesus nga nag-ingon, higugmaa ang imong kaaway. Kinsa man ninyo dinhi og sugoon mo paghigugmag kaaway, musugot dayon. Taas ang kamot. Wala. Oh, mao na kutob ra gid tas tuo-tuo. Di gyud pagtuo. Daghan man kay dinhi lisod sultihan, asa mo lingkod dinhi simbahan, musupak magani. Kana paglingkod ra gyud na. Daghan kay tagpasangil. Aron lang gyud ta musupak kay gusto ginatong sundon ang atong tawhanong kinaiya. Muna si Kristo ang iyagyong sugo, musunod gani kanako, ang unang buhaton, kalimti ginang imong kaugalingon, deny yourself. Nya pila man kabuk ninyo dinhi, ang di na gyud maghuna-huna sa imong kaayuhan, aron lang mubuhat sa sugo sa Ginoo. Daghan kay nato dinhi gasimba kay ang gipangayo para Dios kaugalingon. Tagai ko Ginoo, palampusa ang akong mga anak, himuang buutan ang akong bana, ayuha ko sa akong sakit. Maday na, ilikay mis mga peligro, bahala na lang ng uban og mapeligro basta kami di lang. Ana, mo ginay ato ang akong mama na 80 anyos, ayuha na in taon sa iyang sakit sa tuhod. Ana, mangayo pagita sa dili na pwedeng ihatag, no? Sahay. Pulos gyud kaugalingon, wa gyud mo ingon, Ginoo makakamaon ta kung mohigugma aning akong silingan nga mga kawatan o mga standby. Nga kini untang akong kita, kini akong sweldo, ako unta ning ikabahin ngadto sa mga taong way sweldo. Nga kini untang akong balay, ako unta ning mapasudlan sa mga taong way balay. Ana, no? Kinsa may nag-ampo ana dinhi. Wa muna naatay dakong usbunon. Si San Pablo pagsulti gid ni Hesus, ako si Hesus nga imong gilutos. Ang sunod niyang pangutana, unsa may imong gustong ipabuhat kanako Ginoo? Sige, lakaw ngadto sa Damasco, sultihan ka dito unsa imong buhaton. Pasabot si San Pablo, iya dayong gikalimtan, ha? Ikaw di ay nga akong gilotos, animal ka. Wag yun mingon na San Pablo, nganong imo mo kong giigos kilat, nagtuo kag di kong sokol nimo. Wa mo ana San Pablo, pagkahog niya sa kabayo, pagkadungog niya sa tingog, sunod dayon siya. Iya dayong gikalimtan ang iyang misyon. Unsa may misyon ni San Pablo? Ang paglutos, pagdakop, ang pagpatay sa mga nagsunod sa Ginoo. Pero pagkadungog niya sa tingog sa Ginoo, gikalimtan niya iyang misyon, iyang gisod ang misyon nga gihatag sa Ginoo. Ug unsa may misyon nga gihatag sa Ginoo natong tanan, matud pa sa atong tubag sa Salmo o sa first part sa atong gospel, unsa to? Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo ug mulakaw ka aron pagsangyaw naa ka sa imong balay,
o tuwa kas gawas. Kung mulakaw ka ba, aron mo sangyaw, unsa man, magpabilin ka sa imong balay o mubiya? Mubiya. Niya ka mo, makabiya mo sa inyong balay. Oh, Jesus, asa kabiya. Di man gani mo simba, kay way nahibilin sa balay. Di lang ko mo simba, kay way tao sa balay. Oh, sa ilabot anang balay para sa imong kaluwasan. Gawa manggoy tao. Ano man di ay? Naghimo kag balay para bantayan og tao o naghimo kag balay para pahuwayanan sa tao? Pahuwayanan. Yang ano ang tao naman ay magbantay sa balay? Mauna ang atong tuo-tuo. Kay imo magiprotektahan ang imong gipamutang dito sa balay. Imbis imo tang ipalit og slot, imo naman og gipamalit og alahas, gipamalit naman ana mga gitawag natong mga gadgets. Ana nagtigom naman og kag kwarta dito sa balay, gipalit pa lang tanan imong slots dinhi, hurot na unta ni atong slots. Yuwa unta kay bantayanan, enjoy unta ka dinhi. Di ba? Enjoy. Atong kuwang sa atong slot sa Santo Niño nga pista, pila na lang kaadlaw? Duha na lang kaadlaw. Pista na ta. O, naapay 5,792 ka slots sa SNJP. Tag 100 rin per slot. Hota na ninyong palit karon. Ng atong halin, 9,208 ka slots. Pero may lang yapon na itong pakpakan. Pakpakan na ito. Dako-dako na. Kutob ni 27 or kutob karong Domingo 29 ang atong pagpamaligya. Tag mahurot ni. Niya sa ato sang dupes, niabot ng atong halin o 18,068 ka slots. Pakpakya kong nabuutan gid ninyo. Pero napay 36,932 ka slots na nahibilin. Og inyo nang ipamalit dinhi, makabiya gid mog balay. Aron isangyaw ang maayong balita. Ug unsa may maayong balita ni Kristo, bulahan kamong mga kabos. Mao ni ang gauna gyud nga maayong balita ni Kristo. Nganong bulahan ang mga kabos? Kay inyo ang gingharian sa langit. Kinsa dinhi ang mutuo nga maayong balita ni kun mahimot ang kabos ta sa kamot. Ay usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Wow. Hinaoton ta iguli ninyo masunog tong inyong balay. No. Di man mo katangtang sa inyong koral. Haron dako-dako ang agianan sa silingan. Sige gani mong pangoral. Pero congratulations, kontinuon kina inyong pag-isas kamot. Kana bang mag-uulta kung wa na tay kwarta, di na maayo ha. Kinahanglan mag-anam og kagamay ang imong kwarta, mag-anam jud unta kag kalipay. Kay bulahan man ang kabos. Kana bang mataktak ka sa trabaho, kanang masakit ka, niya ang imo sang anak mahagbong sa eskwela, niya makanser ang imong asawa. Ana ba? Mo na bulahan para sa Ginoo. Pero para nato dimalas na. Dimalas. Mo na wa na ta mo appreciate nga si San Roque, labaw patos cancer ang iyang sakit. Si Saint Teresa of the Child Jesus, namatay gyapon iyang sakit. Wa na ta ni appreciate, pero sige tang hikap ni San Roque, ayuha ko sa akong sakit. Ingo San Roque, nabuang ka diha, namatay magigos akong sakit, ayuhon ta na hinuon ka. No? Ay, Bishop Chupilo kamumot, bantay in taon mi sa among pagbiyahe. Ingon des Bishop Chupilo kamumot, namatay magigos akong pagbiyahe kay nabangga. May raon tag mabangga sa ka, isimba ko in taon Bishop Chupilo kamumot. Gikan para ba mi dinhi padung para ba mi sa Simala kay mao ni ruta.
Adtog si Mala hapit usa Bishop Chupilo Kamumot, or gikan si Mala hapit sa ni Bishop Chupilo Kamumot sa na dia Karkar unya magampo na yun. Nya kay muuli para ba mig Davao, muuli pa mig Cagayan, Bishop Chupilo Kamumot padalip di taong among biyahe. Ingos Bishop, ako gani gikan sa seminaryo padong sa Karkar, wa ko kaabot kay nabangga akong gisakyan. Mayon tag mabangga san mo aron san mo mahimong venerable. Hadlok ta oy. So sa ato pa ang ato narong nasangyaw kahadlok. Unsa man ang kahadlok? Dautang balita. Di na maayong balita. Ang Ginoo mianhis kalibutan aron wag tangon ang kahadlok. Kay unsa man ang kahadlok mga igsoon? Hibaw mo kung saan ang kahadlok? Timaan na nga naa nimo ang yawa. Tinuod. Basta mahadlok ka naa nimong yawa. Muna ningon si Kristo, unsay timaan sa mga tinuod nga motuo kanako, tagaan ko sila gahom sa pagpapahawa og mga yawa. Kay ang tanan nga motuos Ginoo wa na ginang kahadlok. Muna maglakaw-lakaw silag kangit-ngit, mubakta silag purting lagyua, mutadla silag mga laod, way kahadlok. Kay na ang Ginoo nawagtang ang yawa. Kay kanang kahadlok iya nas yawa. Nge, lingi ay mong tupad. Yung naakayawa diha. Nawa. Di ba ang una-una simbako. Kanang imo palang pag-ingong simbako, kanang pag-ingon imo simbako, kahadlok mo na. Yawa na. Di ba? Mao na tinuod nga yawa. Kinsa dinhing asawaha nga okay ra gyud di mahadlok nga mga bit ilang bana asa kamot. Anay usa wa na man sa kay bana. Ang tanawa hapitan ng asawa hadlok nga ang bana mga bit. Unsa man ang pagpangabit? Nakasala sa ato pa mga asawa, mga perfectionist. Dili ka himo nga ilang bana makasala. Niya si Kristo nagsigig ingon, pasahilua ang nakasala, mianhi ko para sa mga makasasala. Si San Pablo usa kadakong makasasala, gihigugmas Ginoo, nya kamo no gasigig simbas Ginoo, gasigig simba ni Santo Niño, dili kahigugmas inyong bana ug masipyat. Mga yawanon mo. Gitagaan ta mong second chance. Kinsa dinhing mga asawaha. Kinsa dinhing mga asawaha karon nga simbako lang or moabot man gitingali na masakpan ninyong naay nakabit ang inyong bana, andam mo pasaylo tasa kamot. Wa gyapon. Yang magsigit ang ingong Santo Niño kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba. Naunsa mo diha? Si San Pablo giadto ni Ananias o giingnan dayon. Gipasaylo na ang imong mga sala o maayo na ng imong pagkabuta. Ang sala mga igsuon makabuta na nato. Labi na ginang sala sa garbo sama ni karong inyong gibati. Kanabang di nakakakita sa imong isig katao. Kung ikaw asawa na kay garbo, di jud ka gusto ang imong bana makapangabit, inig pangabit niya, mabuta na ka, din akakakita niya nga imong bana. Ang imong makita niya, animal ka, yawa ka, pisti ka, pakapinan, may ratag mamatay ka. Di nakakakita, nabuta na ka. Kinahanglang ayuhon ng imong mata. Sige, haron balanse. Kinsa dinhing banaha ni amay daghang mga bana sa dinhi. Kinsa dinhing banaha karon nga kun mga bit ang inyong asawa kay uso na ra ba sa naron, mga bit na ra ba sa mga asawa, andam mo pasaylo ta sa kamot. Tuay ni Isas Loyo, wa na mo sa tuy asawa.
Kamo ba? Mga buangon yung kay musta na, no? Ang muisa, kanang wa na ibana, kanang wa na asawa, kay ilan ang gibuwagan, mga buangon. Di bitaw. Congratulations. Kay wagin ninyo iniisa. So daghan sa mga bana din nga giyawaan. Muna mabuta ta. Muna si San Pablo nabuta siya kay pag-atubang ni Kristo kinsa mao ang kahayag, naaman siya sa kangit-ngit, sakit kay siyang mata ang kahayag. Sakit sa atong konsensya ang kamatuoran. Sakit dawaton ang pulong sa Ginoo. Ug mao nay atong misyon. Pagtudlo sa mga tao nga ayaw kahadlok anang kasakit. Kay kanang kasakit mubunga na og way ikatumbas na kalipay. Mao na si San Pablo pagsunod na niya sa Ginoo, purti na giniyang lipaya nga nakaingon siya, giisip ko na ang akong kaugalingon nga patay na diha ni Kristo. Sina nga na? Ano mamumuto? Ano na, hinaot unta, makasinati aning kalipay. Kay kaning atong kalipay ni Santo Niño, sige tag ulpot-ulpot, sinulog-sinulog, inana. Usahay mo sangko pa sa atong panaglalis. Ang resulta, wagi kay kalipay. Oh, daghan kay nga sige isa-isas kamot, ni amagin aron din uban. Sa isas kamot kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba pero siging kasuko anang wa mo bayad sa utang. No? Siging yaw-yaw sa mga anak, siging hapak anang mga bata, siging kusi anang mga bata. Unya di nagampos bata. Kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba igabot sa balay inantika, giinantika. Unya si Santo Niño nga bata dili ka masuko nimo. Ngang bata nimong kuyog imo manggibunog, imo manggipahilak. Nya siya imo sigag ingon, kanamo maluoy ka unta. Sus pinangga jud kini akong Santo Niño. Nya siging inom anang pills. Nagpalaygit pagani. Pinangga kay nako Santo Niño, di lang ko gusto manganak. Buangon ka. Giharian ka sa kahadlok. Giharian ka sa yawa. Muna tuo sa Ginoo aron tagaan din kanya gahom pagpapahawa sa yawa, pagpapahawa sa kahadlok, ilisi sa Dios nung kaisog, ilisi sa pagtuo. Nindog ta para sa ikawalo nga nobinaryo. Mga igsoon, si Jesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayuon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan ug kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma ug grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo ug pangilaba. Himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikawalo nga adlaw. O Hesus nga manggialamon o yamot nga gipadala mo ang naunang mga pari nganhi sa Pilipinas sa pagtudlo sa mga tao sa imong santos nga ebanghelyo aron ilhon og daygon ikaw nilang tanan. Nagasimba kami kanimo uban sa katilingban sa mga kirobines nga gihatagan mo og kaalam sa pag-ila ug pagdaig sa imong kahitasan. Nangamuyo kami kanimo nga hatagan mo kaming tanan ug kaalam sa pag-ila ug pag-alagad kanimo aron daygon namo ang imong kaluoy niining kinabuhi ug sa walay katapusan nga himaya sa langit. Amen. Ato karong pangayuon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan
palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, o Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga mamahimo kitang simbahan, nga andam nga ipadala aron ang pagtuo ni Kristo, mukaylap ngadto sa tanang suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga sama kang Pablo, ang mga pangulo sa simbahan ug ang tanang mga misyonero, mubuhat sa tahas sa pagmisyon, tungod og alang sa ebanghelyo, aron ang tanan makaambit sa Dios nung panalangin, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga si San Pablo, magkabot alang kanato sa grasya sa pagkabig ug pagbag-o sa atong bating mga kinaiya, aron mahisama kita kang Kristo ug magmasibot alang sa kaluwasan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga tungod og alang kang Kristo, ikalipay nato ang kahuyangan, kalisdanan ug pagpanglutos, kaysa higayon nga kita huyang, nan malig-on kita diha sa gahom nga gikan sa kahitasan, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga tapos nato madaog ang maayong pakig-away tungod sa ebanghelyo, ang mga matuuhon makadawat na sa purong-purong sa katarong nga giandam sa Ginoo alang kanila, nga nagtinguha sa iyang kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Kitang tanan, O Jesus, na matamis uyamo, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuguran sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya, ang mga irehes o mga sismatikos, aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta na managbalik kanimo ang mga makasasala nga nahinulsulon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among gipangamuyo ni hinulubina, pinahagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Sadang tahu wala
mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami nga sa pag-atiman namo sa mga butang nga Dios nun, punon unta kami sa Espiritu Santo niadtong kahayag sa pagtuo nga sa kanunay naglamdag kang San Pablo nga apostol alang sa pagpakaylap sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Anay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo inoon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahinahasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Lakip na tong nagsimba diha sa online nga mga misa. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles sama ni San Pablo Apostol, uban ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Bad kadila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kaning. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Señor Santo Niño, kalipay ka sa nagsuko. Bahandi ka, indukan ko, gugmaang idalit mo. Kay ikaw man ang dalang, ang kamaturan, ugang kaluwasan sa akong kalan. O Señor Santo Niño, ikaw akong gimahal, isalig ko kanimo ang tanan kong suliran. O Señor Santo Niño, sa kanunay kapasidunggan, ang iyong paghukom maghahining dukan. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, ang mga sakramento nga among gikalawat maghaling unta diri kanamo sa kainit sa gugma nga sa pagdilaab diha ni San Pablo Apostol giatimania ang tanang mga simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa magkadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine power. Nya gamito ni nato sa pagpapahawa og yawa labi na sa kahadlok niya ang pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa tanang mga tao. Salamat sa nialagad nato karon ining atong misa, ang atong lectors, salmista, ang atong mga pilgrims, ang Cofradia di San Vicente Ferrer, Group 8,
ug ang tanan nga ming offer karon sa ilang formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Francisco and Mrs. Susette Sasing and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat sa atong mga sakristan, sa atong singer, sa atong mga love offering assistants ug sa atong mga IT. Ito silang hatagag masipang pakpak sa mga kayo. So karong hapon, maugyapon ang atong misa nobina alas 5:30 nya sugdan gyapon sa motorcade. Ang atong grand motorcade diin akong gihangyo ang tanang kapilya o mga mandated organizations nga mukuyog sa dunta magdag sakyanan og inyong Santo Niño karugmang adlaw human sa alas 5:30 nga misa maghimo ta sa atong grand motorcade nya sa atong pista na tay alas 4:45 nga biblical rosary nya dayon alas 3:30 atong sinolog dance competitions nya ini kagabi ang atong ikahapon alas 5 groundbreaking ceremony sa atong Tukuranas Kumbento 5:30 mo atong high mass unya ini kahuman natay gamayng salo-salo dias gawas gimanindog na ta. Usbunako atong pasalamatan sa dang namalit sa atong mga slots nya padayon tagpalit labi na gyud sa SNJP. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanila. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa makatulo atong daygon si Santo Niño pinaagis pag-ingon Viva Pit Señor. Tanan, Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Ang luhod.